Kanya, imo nang gisultian nga. Di sa ko matulog dito. Nagsabot kami. Ano sabi niyo sabot? Ug mapuhuntay, ilisan pa to niyang hagdanan. Unya sa pagkakaroon, ituboy lang sa kang matoy. Tuboy! Ano sa ko tao na pag-iha? Politika? Abi kay tuboy politika na sa tatay. Ang pasabot ba? Ika nga sa ka sa baga ni Matoy para kasaka ka sa taas. Uy! Kung sa ko tao na hitabo Kung nahibaw pa lang unta ko nga maunay mahitabo, may paiwalang ka na ko pa pangasawa ni Matoy. Uy! Wa pa gid na mahuman? Hasta hagdan wa pa ikabutang? Ano kasi Matoy yung duntan? Sa man ang Sir Marlon. Ano na kanya di pa kung manong balay dayon? Si Matoy di ay. Di dito si Basulon. Nga, iya man ang mugna. Ato sa mo reclaim dito ni Sir Marlon. Si reclaim tay. Ay, reklamo! Sige lang tay. Kani magong panday ang problema god. Suhula na gani. Mauman na noon. Ipawa suhuli sa O sige. Karong gabi na ato ko matulog. Ano sad ka nga man niya siging-sige nga Sir Marlon? Nga siya may nagpalig-alig ana? Ikog lagi sa Matoy ni Sir Marlon. Tay, kidagga na kay siya gipangayo. Basta tay ha. Gabi tuboy lang sa ka. Para makasaka ka sa taas. Ay da! Ay lang ko ituboy ay! Sus tuboy-tuboy. Musa di ko kasaka. Tiguang ni Jud kay kustanan. Kaya na mo kung ikaw raw sa usaka. Wala mo kaya na ko eh! Nalala, gigutom na ko eh, mga untaw eh! Gusto ka dito ko. Hindi mo pa. Oo! Hagpay panahuman ng nilungas. Walay buwan yan sa kuban o. Alam mo gusto ka na eh. Ngayon, kinira mo da. Ngun man si Matoy nga, parion mi, mong niari dayon mi. Pwede naman ang tatuugma. Ano maon man? Ha? Nga nagdali man ko. Gusto na ko karon kaya ato agaw nangutana na kung unsa na resulta sa ato mga kuan dire. Itabo. Mau balay? Nasuko day si Nersibyo di ay. Suko mo lang. Labi na kini atong lugar nga gidugangan og laing problema. Mao nang kamo pamati mo. Mau yun. Pamati mon. Mati bitaw. Ito nga, si Simon, asta po ka? O lagi. Ano siya naman? Ikaw sad noy pamati sad noy. Ako, bugal ha. Lagi-lagi. Bugal. Ay gusto. Namino bitaw ko bitaw. Ay bugal-bugal good. Gusto dan, bako ka nga akong utok da. Ay sudli na unsa mo Natay ka si oy. utok. Ha? Ang bakukang. Spito ba ay mura ba ng ugang? Paminaw mo ha. Ayaw mo pagsubak-subak kay mando na sa ato gaon. Kay magsubak-subak mo, papas kita din na pita. Oo. Sabi talaga. Oo. Mau gani. Gani ay Ito na mo ano eh. sakto ginani papas kita. Ang gusto ninyo Sibyo, nga dili undangan ang pagpakita sa kanding. Oo. Ha? Samot mo. Anak bitaw ko nimo. Ay. Ang iya pagtuo nga ang kanding nakitaan apan gitaguan lang. Wa pa nakiting kanding ay. Sarong sa Bakit dong. Wa pakit eh. Eh, Wa pakit. Ikaw ba? Kanang kauban ba? Hmm. Ayaw patagag nga ng baba ni mo ha? wa mo ko nagngal-ngal na eh. Nga ano mang moingon man ka nga wa pa madakping kanding. Nganong musupak man ka sa unohon sa ato agaon? Ha? Ay pagsupag good pag una good. Gusto mo una mo good. Di wala man ako na babana-bana ra na ako nga wa pa nadakpan ang kanding. Mao ni paghilom. Kilo mon samsag kayo. Ano yan? Kini mo ninyo trabaho ha? Wala na tay hiring bon. Hiring. Trabaho man. Ayo lagi siguro lagi naunsa mo hospital. Sama ka? Ayaw lang nay. Ang ipatrabaho ninyo ni Sir Sibyo, ikaw Bon, Simon, ug Buni, ha? Katong duha ka muklo, aw katong muklo, mo inyong atubangon, nga buot unta mo patay ninyo. Mo ipatrabaho ninyo Sibyo. Kasabot mo? Kami makigsangka atong duha? Oh,
Oh, katong butahin tayo ninyo. Kaya ang katong uban, mao to ipasugoon ni Eusebio sa pag-inspeksyon sa mga kanding kung kinsa kitago. Tinuod ka na eh. Wa ta magtumo-tumo. Tumo. Okay ka na, boy? Ikaw okay ka? Nang, tay, Saman, sopak mo? Ha? Sa? Oh, kung naman ka mag trabaho, ha? Kaya may hiring, may application. Sige, mo na yung trabaho. murag, di guro may kahimo anang duhang buni ni ay. Duha betos lang kabuok niya, napo yung mga armas. Nga wata kabaw, napo yung mga kauban. Sa unang nga ni, paksit among bilbilan ni. No? Oo. Dili na akong problema. Pagbuot na ninyo Eusebio. Kung musupak mo, adto dito ito agawon. Ina nga di mo kahimo. Intindi? Pero di man gid siguro may kahimuan na. Kami rugod. Kung kaha, punan mig 5 ka buok, okay na kaya. Bahalag mga matay. At least, daghan. O, ito niyo Eusebio. Ina, papuno mo. Kaya nga ba, arin ako kuyog. Kaya among pagitaw ng kanding. Mauna ni ron, kanding rin yung pangitaon, daghan kay mo. Kami dito makigubat, duha rami kabuok. Ay, ko na. Ay, ko, supaka. Ito sa inyo Eusebio, may supaka. Wa man ko ako mag Nga reklamo mo ka na. Nga yaw mo ka na. Reklamo mon. wa bito ko ni reklamo ay sa reklamo di abon. Umang mo na yung dako eh. Oh, main mo ka. Main no sa military. Sunod semana? Oo. Oh, sige. Ato nagisbungan. Oh, buangan. Sige. Iya. Bes kara. Sige bro. Oh. Oh, Kuman. Kilig sa daigag manok day. Usahay. Labi na katusbungan. Lingaw kay ko. Sige niya, busog ko. Umay kayo, may pagkaluto. Okay na. Busog ko. Isin do. Ay, sige. Ay, Balik sa. kaya tayo. Oh. Samparing ba? Oh. Saan na samparing? Nagdumot gina sa nako ni. Wa matingali dong kay malinaw man karon na iyang buot. Oh, lagi mo tatog tinuod nang imong gisulti kay nadudam ko kung nagdumot na sa nako. Pero mas maayo gyud ang tabang nga kalimtan na lang to niya nga mong pagtinubagay gagaw gud mi. Gusto mo gud ta namo ni papa ba? Nga adto lang siyang puyos ba? Ipo na mong papasibyo. Mao lagi dong ako na siyang gisultihan matingod ana. Unya? Nalipay siya. Bayan si mong gisugyot. Pero, kuhaan mo ko dong. Nakauyo na sab siya sa iyang pagpuyo dito sa ilang burha. Tipo ni Dimit. Ya, si Dimit dong, di ra ba sa bubuwag niya? Sabi ko nimo no, si Papa Sibyo. Ni apil sad, misugyot sad nga adto gyud siyang puyo sa amo. Hindi lang una. Marlon, yan mo niyang uyo na sa iyang gisakaan ron. Ato lang una siyang pasagdan. Ya, si Busyang Rabasab, iyang iyaan, nagdapit ba isab niya nga ato siya paistahan dito. Pero wa man niya punong bali niya. Ba? Oo. Uyon mo ko na siya, kanas pa rin. Kung asa siya malipay, asa siya gaan iyang buot, ato sa siya mo ister. Nga mo mag lipay man siya dito sa ilang dimit lagi. Tipon lang dimit, sa baing burha. Ato lang siyang pasagdahan. Dong, Marlon. Ilang? Piyugis ko na. Ato tayo lang ng busyan. Aw. Oh, sige. Oy! Pilipi! Oh. Diasa mo ha? Boss! Kuya, ayun na, ayun na! Iwasan na biyak! Indot kayo, may sa pagkatimpla, tilaw, isaw gabay lang. Ay, na! Tilaw ba na? Tilaw ba ka? Magmahay yung kanig di sa tilaw, ani. Balikan lang niya, boss, ato Boston. Hi. Hi, Sab. Merry Christmas. Pasko de ron. Samahin sa Pasko hagod eh. Gupot kayo. Samo kayo to eh. Asag di lang. Ang iampo na to, na matuma na to ang gisugo ni Eusebio.
nga makita na tong kanding. Na, ugma sa'yo, atong pagsultihan ng mga tao. Ano? Pero magbansay-bansay gyud tanoy. Oo. Dokumento magina. Adlaw ka po ito magbansay-bansay. Taong ko. Isa man imong magbansay-bansay tanoy, pangita pas kanding, magbansay-bansay pag yuta. Ayaw sa aman day. Ato sila bansayon, tiyo ka na ba murag sundao ba? Ah, pagpangita las kanding magsinundaw pag yuta. Siyempre, kaya makatuna sila. Kamakapon. Ah, ditso ta pag gispiksos mga balay noy. Ay, Sunod matan na. ako may... Hindi ko kasabutan lang pamaagi, bon. Kita rang duha ang pa atubangon sa mga tulisan. Nya, daghan kay mga itas kanding. Sum taon eh. Dili ang kanding, ang nakadakop sa kanding. Ang buot ipasabot, kuno ang nakadakop sa kanding. Naktod nga pagkasulti, kita ang nakadakop sa kanding. Mo'y pangitaon. Nya, bon. Daghan na ba itong nangita sa kanding? Oh, no choice. Wala tayong mahimo. Managan ta. Ay no, nako, kusog makumdagan. Ang ikaw lang. Kuyawan mo ko ni Kimtanga, bon. Ay, Ano naman? si Andoy ba? Kasaligan ba ka to? Kung unsay mahitabo, way labot si Andoy ana. Ikaw si Mama Amparo na nagmugna ng maong kuana. Magkabutanga. Nga ang kanding nato, tipunan og laing kanding. Way labot si Andoy ana oy. Mao lagi. Pero, dugan man ka sila nangita. Di peligro kay ta. Ah, tanawon ta lang. Sa may tanahon. Tanawon ta lang kung musalir ang atong pagi. Kaya kung musalir, di sa ato pa, wa sila makaila sa kanding nga atong itaguan. Nakuyawan na nung kunon bunda. Miss wa ko kuyawin, nakuyawan na nung kunon. Hingapi sa kay ka, oy. Mao na, nervyoso kay ka. Mao siya. Basta ang gingon ni Ma'am Amparo, di ginato pasagdan si Andoy. Ano pagatiman sa kanding, ato kung pagatanahon dito. Hanggaw mo sa nimbayuta, god. Hadlok man nga, mubias kanding. Ay, natural na siguro na. Manay, kay dilibi na basta-basta ang kanding nga iyang giatiman. Kanding diya na nga gamanan. Naya mo timo.